Guys, maglaag ta karon, mag-adto ta sa dalan padulong Ultra Winds. So niapit sa ako dire kay nangita kog snack kay gigutom ang atab. So namay ko andre Bridget Station. So dito ko magpalit kog shawarma siguro para do. Dagom karon kay naay moabot nga LPA. So it's 3 PM. So gigutom ang atab. So, tara. Nakapalit ragit og shawarma kay gigutom mga tags. So maglingkod ta dito karon tunahan kay mukaon ako. Okay. Mission na ko karon guys kay wala ko'y kauban, so ako lang isa mag adto og Ultra Winds. Tara. Subida biker
mag-anhin mo ultra winds, mag-rent na lang mo sakyanan or motor baka ninyo para kay murag wala ko'y nakita nga jeep nga gaagi diri, mga kuan lang nga sakyanan private ra. So tara, balik ta. Tara, conventional center. Sulod dito kaso kuan man murag dili ta pasudlon man siguro dire na ta ayan ta padayon na-wire na kaatang narang the 5 oh. The 5 ditong bagong kananan ito. Wow, what a view. Hindi ka tungkuan guys, kurba daon kayo nga dalan. Slowly lang ta kay curve kayo. Kurbada ang agyanan padulong sa kuan guys sa ultra winds, pero nahinay lang mo para kuan iwas kuan ba. So tara, padayon ta. Overlooking. To ultra winds, siya ultra winds. So I think dili na kumato dadto kay medyo kuan na dadto pasig dito pa sulod. So i-check tala akong video guys sa ultra winds na dire ko katong kuan mga last year nag-swimming mi uban sa akong wife and sa akong daughter. So tara, balik na ta, na-overlooking dito nga area ito. Tara, let's go. Tara guys, conventional center na siya para overlooking kayong Cagayan de Oro diri guys. So kani dira ako nag road trip ako karon, balik ra pud ko karon uptown. So kandalan guys, zigzag kayo. Oni dalan sa kuan guys sa Ultra Winds Resort. So tara, balik na ta. Balik ta. Again.
And wala na lang ko nihapit dito sa conventional center kay basig dito kasulod dito si bawal. So paubos na ko and